good morning. Ano na tayo mga guys, nilakaw ko ani padong ko ani sa may ibabaw nga bahin sa amo ang barangay guys. Doon ako tuya aning dapita. Puntang pa kani sayo guys, doon ako gilaag ani guys, importante ka adyo. Naibong na ko ani guys kay nahimo ng farm. Sa una, open man kaayon ning maong lugar. Karon kay gihimo ng farm guys. Nindot na kaayog view aring sud. Natinga kog dako guys kay pagsaram ko moagi aning dapita. Di ka gadyo kasud ani guys kay gisirad-an man og lubusin. Maayong pagka si labat guys, sin jud ang gigamit. Away kabayan ng kaadyo ani guys, ang makita nimo ani mga tanom tuwa sa sud. Gani nakalabay ko ani guys og sibuyasan. Apaday na akong lakaw ani guys. Og sa gihapon nag-inusara ako niini paglakaw. A few moments later. Atoon mo guys, nakatapok jiming tanan ani guys, mao ni akong gitrabaho gani ng buntag pagtanong ko sa mga presidente sa mga kapunungan guys. Aron sa ingon magtapok mo diring dapita. Kauban sa mo ang mga labaw guys. Ani ana silang tanan. O kini amo nang pagasugdan namo ang mga katuyuan ani guys. Atong pamation. Ang mga oras sa Lord, amo ang pangalaman kanino ang kasunduan sa mga kalakasan ng buwan. Itusan ang mga pangalaman kanino ang pagkakalaman ng among tigong ang among meeting karong mga orasan na ikaw mo punsad ang iyong malabis espiritu aron mo imugiya ka na mo sa mga panahona magbalang tutulog grupo sa akalo. Ang mga pangayon na kanilang biyahan, ang mga buwatol, ang mga buwatol, ang mga orasa, naunta maglampuson kini maulitin. Ni ang mga kaigsulan na nagagikat pa sa nakalaglayan ng mga barangay ni Valencia Lord, nga mga miyembro sa AKA, amo ang pangayon na kalimungan kami nga panalalinan at paggagiyahan sa among mga tumong aron nga makahatag kini o kalambuan o kasulbaran sa among sa ekonomiya nga niya karon sa atong nasyon. Ikan sa pagsugod o ganito sa pagkahuman ini ang meeting karong adlaw Lord, amo kini nga isalig ya nga di mo pinaagi Kristo ng anak nga mo Dios nga buhi ug hagit angkol sa kahangturan. Amen. Samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat na sa Barangay Toxic sa Kaluwaw. Ug ako'y tag-iya ani kuhaon ning mga puno as lubi, kuha hilangan ba? Kay banos raman. Mag-ubing, may paaginis, pag-ubing, pag-preparasyon niya. Pag samay mo. Makaagi man ang bako.
Murag layo agion din himam kon kaysa adtong kuan, Asa pa man di ay? atong sentro. Dangog lagi pud adto. Murag usarang Ano ang pangutangin mo sa ama pagbugwal ang kita gamit o. So ay gamit ko nila. So,